Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Oh. Naunsa ka man, Yana? Gano'n nagilag ka? Oh, yan na. Gipangutana ka ni tatay ni mo, Grego. Tubaga siya. Naluoy ko ni mo, Tatay Greg. Naluoy ko ni mo. Tana, Jonas. Tana. Niya naman ka din ni Greg. Wa ka din nga maduaw ni mo si Yena. Ato namin si Yena. Isira na ka ng pultahan. Balihog. Manoy Greg. Tana. Greg, layo ng ilang gisakyan. Ikoy, nagkilak siya na. Nakalitan si Jonas diyang kalit na kong giablihan ang puntahan sa kinan. Milipag ka man ang naong niya na. Kadungog tingog niya na. Gibati siya kaluoy ni mo. Maumihilak siya. Tara, uli na ta. Igrahe kini sa sakyanan, Ton. Nihagas ubos. Nagunso ka din May gihuwat ka ba, Herminia? Gipaabot na ko Tana! siya na. Gusto na kong pangmustahon si Tana Yena. sa taas! Na! Ni Ana si Greg. Nakakita ko niya ni atong usang adlaw. Nalipay ko nga nakagawas na di. Hoy daw, Herminia! Duha na imong matmunan. Dili kagyod magpaila nga ikaw ba si Herminia? Nibaw ka ba gano? Ako nga nang imong gigamit aron mailog nimo ang yuta nila ni Greg. Dupli-dupli hagyod ang imong pagmatnon. May bawaan na gyapon ang tanan, Leonardo. Bisan gani magtago-tago pa ang imong hingtungdan, makita lang gyapon. Ang paglimod pa kaha, mao'y dili mahibaw. Dili may bawaan kung dili magdayhag. Basta likay nga dili yun mo mag-abot si Greg. Huway mo hangtod nga tinaguan. Huway mo lungtad nga paglimod. Bisag patsyon pa ko nimo, Leonardo. Ang mga hitabo nga bisag unsaon pa pagtago sama sa agaay nga tubig. Mangita gyud og dan. Hilom! Makumkum di ay nimo ang aso. Halap! Akong kuto-kuto. Ako na'y naglibog kung husto ka ba yun og kartiyo. Naibaw ka manunta nga masakitan ka yun tungod sa imong sinultihan nga gamayan laguang mapatay ka na nako. Kanang tingog ko no? Tingog! Dili ko makapasalig nimo nga mohilom ko. Samtang makasaksi pa ko sa imo mga buhat, Leon. Bisan ang akong una-una, maglangas-langas sa akong utok. Gawas kong patsyon ko nimo, kay siguro ka na nga wa ka na'y mabati gay ka na ko. Hungog ka yun! Salamat, bilihog na siya. Ma'am Herminia. Yan.
Nakita ka na ako diya sa ubos. Uy pa ni muot. Yena. Trapuhan ako ang dugo sa imong agtang. Napakong ni sa kanto sa lamesa. Diyang natumba ko. Sakit? Dili naman ko bation og sakit. Dili na ko sakitan sa mga pagdapat ni Leon ako. Hasta na. Gusto na yan. Lingkod diha. Magsulti ta. Nakuyapan ko. Sunod-sunod nga mga komo ni Leon ang akong nadawat hangtod nakuyapan ko. Hain si Leon. Naguyog sila si Jonas. Gibiyaan ka lang dining nakuyapan, Ma'am Herminia. Yan na. Nainumdum ka pa ba sa akong gisulti bahin sa imong amahan? Biktima si tatay sa pagpangilog o yuta. Gawas nga giilog ni Leon ang inyong yuta. Naulipon ang imong amahan sa yawan ong tinguha ni Leon. Gipatuon ni Leon ang imong amahan nga matinud-anon si Leon sa imong amahan. Mauhinungdan nga nabilanggo si Greg. Mauhinungdan nga gawas nun kang gipaimuslan ka ni Jonas. Apan gawas nun na si Greg. Mauna kini ang akong kiingon ni mo yan na. Mahibawaan yun ni Greg ang tanan. Paninglan siya ni Greg. Higayon na nato kini yan na. Unang mamatay ang akong amahan kung ato ka ng buhaton. Yan na. Nanumpa si Jonas. Mamatay si Tatay Greg. Ako'y musulti. Ako'y musulti ni Greg. Gibaharan ko ni Leon. Mamatay ko kung musuay ko. Apan pahala na. Basta mahibaw lang si Greg. Mamatay man ko. Pero mahibaw na si Greg. Mahibaw na ang imong amahan. Dan, mamatay ko pero sa ako nang giingon nimo. Mahibaw na sa imong amahan ang tanang tinuod. Makakita lang ko bisag gamay higayon. Muanay man gyud ang imong amahan. Oras nga ipatawag siya ni Leonardo. Sultihan ko gyud siya sa kamatuoran. Gusto na. Sultihan ko gyud ang imong amahan yan na. Ug human akong sulti niya. Mamatay kung mamatay na ko. Basta may baw lang ang imong amahan. Dili ka pa makaduol sa akong amahan. Dili ka pa makasulti. Una nang mamatay ang akong amahan. Ngano? Niya, paminawasap ko. Oh, gawas nun si Tatay Greg. Apan wa si kalibutan nga bisan asa pa siya. Tunay hilom og tago nga nagbantay niya. Bisan pa siya pagkatuog. Tanang lihok sa akong amahan gipapantayan. Bisan asa ang akong amahan dunay hilom og tago nga nagsunod-sunod. Gusto kong mahibaw sa tinuod ang akong amahan. Bisag ako nalang musulti sa tanan. Apan naglipot ang mga tao nila ni Jonas. Nga bisan gamay lang, dikit makalihok ang akong amahan. Dili ko gusto nga mamatay ang akong amahan. Kung mao ka na, wa na tayo paglaom. Doon na pagkitay paglaong. Apan hanap, kung ang higayon na mo ay musulti sa akong amahan. Apan mahitabo ka na yan na. Kung mahitabo man, kanusa. Bisan ang pangutana kanusa, wa na tayo paglaom nga mahawas kita ning atong kahimtang. Dili makamatngon si Greg. Oh, wala problema. Kinahanglang dili siya mulungtad. Kinahanglang dili mulungtad ang iyang pagkagawas nun, Jonas. Namatngunan ako. Nga maproblema kita tungod ni Greg. Sugdanan nato ang katapusang hugna ni Greg. Klaroha. Patyon o buhion lang gihapon si Greg. Patyon si Greg. Kung malibre siya sa kamatayon. Dan, madunot siya sa munte. Ibalik nato sa munte si Greg. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!